Ayan guys, maayong adlaw, good morning, good afternoon. This is Eric Kilot guys. Welcome to my channel. Hello sa inyo ha. May hapon sir. May hapon Rick. Kumusta man? Balik gid ngita nimo. Pila ka tuig na ganitong last na tong nahilot ka? Unsa tuig ka to ma'am? Tuig na dito po sa tuig. Sige biya kog handom sa imo ha. Kay sige kog agi diha kana mo konserbe kog glim o ana diha jud ko agi kay mas madali man. Dari sa Strada 6, anak ko, ako may nom duman, diri jud ko nag-abot minito kay nag-abot sa ato sa inyo ha. Mga anak ano, so sige lang. At least nga nagyapon no, permanente man ta na willing mo kita ano yung dawat mo ta permanente. Sige. So unsa man gi mahitabo gusto nimo? Makalakaw gyud tag balik. Makabalakaw gyud balik no. Ayan guys, so pila gyud pangindaro nimo sir? Senior na. Pila? Isinta. Isakto gyud. Maayo, nagdawat na. Ha? Nagdawat na. Wala pa oy. Wala pa. Wala pa. Nakakuan ako kuan katong sana lamsam. Langsam. Ito lamsam. Sige. Sige ato ipakita imong kamot sa isakar kung kamot. Kani. Sige kani ana. Ana ra gyud ang kaya. Ang kana wala. Wala. Dili. So, ang kani isa ka tong isa. Sige. Ang tingil ang katong mairog-irog no ana. Ang isa gamay. Paminon mo sir. Walay banhod, walay pangalay. Banhod. Banhod siya. Banhod. Asa dapit ang banhod ani? Hurot jud. Wala kabot dire. Wala. Wala makabot ang Naay ko hikapon ako maglahin mo na bimok. magimok pero dili murag baga. Naan man. Ano murag baga? Ako tumiyak sila Chloe da. Baga. Baga. Sige. Ang kanin dire wala magbanhod. Wala. Hindi na gyud baga. Murag ginapugngan. Murag ginapugan. Sige. Nakoy stationary bike dito, bike ko punta kahapon. Ang importante jud ani sir nga alalay sa mo nga kada adlaw magaliho ka. Mao ginapina kada bis yun. No, nga kung inig-ana ni mga medyo sakit, pugsa siya. Para anak, agi sakit na jud. Mo jud na sa inato kay di mo na sa inato para anang sakit. Ipugos jud siya kay basta kay ang kayuhanan sa agad siya mo ha. Sakit man no, pero pugso nimo kana kaya pod. Di ba kana agi sakit mo ka. Okay, magpatara lang po ako sakit. Sakit na gid siya permanente. Di man tam sukol jud nato kay para mas maayo kita dali. No? Kaya siyempre inubanan sa pag-ampo sa Ginoo, no? Asa ganitong balay nimo? Asa ganitong balay? Lime extension. Ayan guys. Shout out sa taga Lime Extension Digo City nasa server nakita ninyo atong tabangan no, atong tabangan nga makalakaw tarong no. Nya inubanan sa pag-ampo sa Ginoo kay di man makaya og kita-kita lang no. Sina lang magpatabang kita sa ato ang labang makagagahon no. Tabangan na to si sir. Mahulog ni siya og mild stroke no. Kaya ang stroke yun di gyud na wala gyud lubog ang stroke yun. Pero mild lang medyo ana-ana lang makalakaw pag tarong gamay ana ang mild stroke no. Napoy gihilot atong isang adlaw dire 19 anyos mild stroke. 19. Sakto niya. Bago man og volleyball maligo. Bawal na siya no. Sa ako ang mga viewers no nga mahagot ang sa dili udto hapon gabi bawal ko nang himasa habat ligo kana iniguli sa balay no. Bawal ko na siya. Kay mapas mo ta. Ang tawag na niya pas mo sa kusog. No? Pas mo sa kusog. So ang ending anak kung di ta makundag basa udto hapon gabi sigurado gyud na paralyze yung labat. No, na may advantage dugay pa. No? So sige. So of course ako ang mga viewers na mga nagatanaw sa ko nagasuporta sa ko kanunay daghang kay salamat sa inyo ha. Kada adlaw salamat jud ko sa inyo ha pag tan-aw sa ko ang video daghang kay salamat sa inyo. Of course ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Malaysia, Indonesia, India, Singapore, Vietnam, Thailand, Cambodia. Thank you so much for watching my YouTube channel. Of course, ang United States, thank you for watching my YouTube channel. Of course, akong mga kaubanan sa Saudi Arabia, mga kaubanan ko diya, kumusta na mo ba Albawani Company #1 in Saudi Arabia. Okay, so maghilot na ko. So
So atong tabangan so tanatanaw lang ta. So si tatay 60 years old. Well, duol mo pud may edad, brad na lang siguro. No? So ana lang. Maningkamot ta so maghilot ako karon. Tanawan ninyo ako ang hiloton. So kung ganahan mo mag-comment, tanaw mo down, aduna may mga pangutana, comment lang ka basta makatabang ta, no? Labi na gyud sa mga lagyo kung dano mo na pangutana nga hangtod karon wala gyapon maayo ang inyong ginapamati. Comment lang kay basta makatabang ta. Sige, so shout out sa Tagalim X, Digo City, maghilot na ta guys, okay? Sige, tanggalan imong kuan sir, santo. Kaya o lalayan. Gino. Akala ko ma. Ame ma. Nagdala mo jacket ni sir? Wala. Sige lang. Hindi naman, hindi lang yung mag-aircon. Jogging pants. Wala mo. Medyas. Wala sa. Nagdala kay inagaw maghilot, dapat dili sa mahanginan. Kaya nagikan inigawas bitaw. Okay, hangin man na siya. Sige lang, walang iba lang sa kinan. Ay, hindi lang yung Sige, tulog ta ha. Kaya itong dati. Bisog kita sa una, no? Sige, kung unsay style mo, maghiga ka. Or mutuyok, ana, higa. Unsay kaya nimo. mura dito yung ulo pa bo. Diri ko sa Di, dire jud imong ulo. Kay mao na akong posisyon jud. Oh, mao gyud ni siya. Kaya namo ko yung stepping dire. Unsa man, nindot hayang sa ka. Stepping hayang. Higa sa higa. Okay, higa. Alalayan ta lang ka. Ay, wag ka. Hayang. Ana, yung asay oyo nimo tuyok dito. Sige daw. Iliso na imong kamot dire. Kasi may ilo ka sa bildo ha. Dire ang kamot dire. Na. Kaya, paano to ne? Ano na to? Ana. Tuyok dire ha. Pao to ne ha? Ganda na ko, tuyok na ko ha. Kaya na. Yang isa. Tuyok. Yan, very good. Yan na ko ha. Ana. Kana. Kaya? Sige daw. Ana. Sige na. Ana lang. Pero kami ni kani nga baga. Kani. Pero kani. Kana. Oh, ana. Kana okay kana. Okay na. Ilisod ang ulo tres pikas. Diri tanang. Kana. Oh, ana. Oh, kana. Okay ka? Okay. Targa na ta? Ito? Ito kayo tinod pangan, sir? Rinaldo.
Punto lang na yung sakit sa raket para ako ang mapingan ha. Gusto sana ito kamay. Sakit kamay. Ano na nagkabalik sir? Lugay na sa gusto mong balik. Mo ba? Siyempre, nagtutunta. Ang mga mag-relate, masakyan, ano. Nawala kung gusto ka kung cellphone mo ng number. Ha? Yung number na mo ba nawala yung cellphone. Hindi na po si Marialan, nagtutunta ko mga kung zero kiss, kaya kasi consider eh. Kasi bilang po kayo, kung wala yung property ko, kaya mo ito. Service na bonggo, nangkay ko kuan. Apo ko isa kasuki nga every Monday. Wala na ko tawag-tawag, kung ator ko dito. Kuan ko siya? 74 years old. Prostate. Wag ito undang. Lalaki. Ano naman? Sakit, ito man. Hindi gamay? Lain na ako. Hindi lang, palimbalin lang. Ginawa ko Kung ano ano lang. na ito, prostate right? Prostate, bone cancer, mayuma, na mga sana, bato. Ana, pwede ko. Tagang ko natabangan na lang. Tumudo, lapot. Agay. Ang gamay ha? Tama na. Kaya ra? Saman? Sige kayo. Wala naman ka isa, kubul kayo. Ha? Punta ka may saraso. Ito lang yun. Pwede ko malingkot. Ha? Dili pwede sir. Okay, nadre ang kani ang pinaka-critical kani. Kumbaga sa electrical mo ni panel board. Natanan dire. Ulo hangtod sa tiil nadre combination. Depende ang uban man gud mo agi pa sila og lingkod kumatag kanu sa magdaog ng lingkod ay. Ito, sunti lang kung di makaya na. Pero gamay balik. Kani lang ang baga. Pero gamay. Gamay. Sukul gyud. Ay, di mo sukul gyud. Hindi siya pwede gitik-gitik ko ni sir. Balik sir, balik. Erog ang baga. Ang baga, erog. Kani. Na. Kani erog ni, pabalik dire. Kaya, kani lang. Kani ayaw ni. Kani balik ni, balik. Ana. Ang kamot ni mo ambe. Na di anak ako ha. Kana. Ana. Kubul man na. Sakit na. Ay, nakatuon mo dre sir. Makalan niyo. Ha? Buta na ngayon. Dapit tuyo kami dito sa Sana, barangay. Oh, Tiha tapi ito sa may. ito na. Manggam ko na siya. Purok mangga daw. Dia isa Jim. Punta na ko ni. Dia na na ko rok. Maabot ang major, sige pumuntahan na. Wala, dito na kusbikas, may nakatuon.
Pero ito sa man ingon niyo sa Rabina. Ingon man ka sa una na ko nga. Na-memorize yun din Oh, mo likod siya. likod Ngayon, ka kita ko, likod ka yung sa Robina man. sidingan Ah, ba diha ah. diha mo ko sa una sa Waterloo. quarter line nag manage anang Dahil lagi, katong diha gani. Oh, Ah. ingon ka, uy, wag ka nagsulti sidingan mo dahil kay kita. Duol ra kayo. Oh. Pani siya na atake. Wow, na siya diya. Mo gani no. Sa diha. Plano to siya naman siya. Jogging daw siya sayo niya. Huwag mo ituman niya. Balik Sige, ka nung sa balik. luto upuan mga. Kamo ta to sa balik. Itoyok. Ana Kaning jud. baboy. Wala ka mo kaw karne baboy. May lang. Kakaon ko Oh, karning baboy, karning baka, karning manok, bawal si mo ha. Karne basta nang klaseng karne, bawal. Ha? Lamang loob, bawal. Isda nga naihimbis, bawal. Pasayan, lokon, alimango, balot, bawal ha. Ato ta sa kung si kauno na to, ang gulay. gulay. Nga mag-isda ta, walay himbis. Ha? Sarang matambak ka. Oh, okay na siya. Matambaka, budburon, burot, parilison kana. Anak ko diyan. Oh, dili mo itong uban. Dito tas matambaka. Kana. Number 1 din ang okay. Karabalyas. Karabalyas okay. Okay na na. Pare-pareho lang mo rin ko no. Tambaka. Huwag mo tambakag dagway. Namo ko gamay himbis. Oh, gamay ra kay na. Ayaw lang parehasa sa pangos. Og tilapia, lapu-lapu, maya-maya, kana. Pero kanang pumpano nga isda. Ha? Pumpano. Ito na. Ganun. Murag talakitok gud. Yung mga culture Murag- naman po gud na. Pero wala mag-himbis. Basta wala lang himbis, pwede. Bisang pag naanak Wala sa himbis. Hmm. Pero Sa kuan mo cultured gilid man. Culture man gud. Murag bangus kanang Murag tampo bangus. kayo. Ako, dito lang ko sa matambaka eh. Baka Ang na Klaro pa. Nabian ka kayo gamal lasa-lasa kuanon kanang tulahon. Oh. Kanya nindot sa mo, sir. Kanang sinabaw nga kamunggay. Obviamente Apil niya. ni. Okay na. Ya pag manapod kay kuol mapud kayo ug manapod lawoy. Itlog ginong ag. Itlog bawal ha. Ah, bawal eh. Kanang nuang. Besang sa klase ba sa lingin. Ublong dayon sa bata. Bawal din. Bawal na siya. Grabe na sa bukog. Rayuma arthritis kalaban na to diya. Buongot atong tuhod ana. Ako ginabawal, pinagkunganin na jud. Gulay ka, di ka gulay, awa po kayo mahimo. Wala bitaw nagtanaw si Kuan, di po na. Kamong kayo say Dito tas gulay. tanggat try subak pud try. Nya saluyot, okra, Chay. say, ano ba sa mga gulay, bisaw sa gulay, pwede rin. Nindot ayaw tong mga dagko kayo, na klase. Pangit mga dagko mga gulay. Ah, katong Anong native? tumumpok. Grabe to. Bandol grabe to. Medisina rin. Grabe, spray na, sir. Ano Kana mga gwapa, sir, no? Basta hamis ka, repolyo hamis gani kayo ah. Nya gwapa pag dagoy. Grabe kayo nagkuhan, grabe kayo nag-medisina rin. Dulit na. May patong gagmay. Kanang murag ko man katubo. Ang kuhan, gwapo ka ito itong kinakagulod. Ang okay pa to. Oo. Kaya wala itong maigok kay medisina. Pero kanang hamis kayo, at ko yun eh. Grabe na. Grabe ka ng Chinese pizza rek, grabe Oh. kay ana kay no. Gangangan na sa Gwapa pa kayo. Tanaw gyud mo. gangangan na sa kuan rek, sa hutan ng panana medisina. Kana. Oh. May pare polio kay mutiklop man na siya. Repolyo. Oh. Tuig ko diha nas kapatagan anong Inom ba ka sa una, sir? grabe rek. Majority sa mo inom pag ma-declare ka na sa stroke or mild stroke, wala ang may go. Majority kina. Pero kung gusto mo inom siya soft drinks, unom o alcohol, duha. Duha gina. Yun, yung sugar normal raman. Pero Normal. wala ka po nakapachika. Naka-check up kasi muhang uric. Oh taas. Sa kataas, 500 below, 500 up. Wala ra abot na. Pila, 400. Pila nga. Pila, 200, 300? Ha? Okay raman yung mga lab niya. Pero kung sa kataas, kung sa man ng bira, uric, Nakalimutan ko. 100. Kung 100, okay.
Sobrahan rin. Hindi lang kayo siya pag-ilit. Hindi na magkakamainom ron sir. Cholesterol lang niya. Kaya buti naman, gamay raman niyang kuhan sa cholesterol. Lampas. Sugar na ko. Okay naman. Maligo ka sa oras. Hapon na. Bawal maligo hapon, 8 hapon gabi ha, buntag lang. Bawal ang ligo nimo kung gusto ka pinakadugay alas 8 buntag. Oo na, kung di man sa iya, maligo. Ayaw pagkaligo alas 9, alas 10, alas 11 hangtod gabi. Yun ko sa iya, Bawal na. dapat maligog sa iyo kay naman gani heater, di ko ano nag-heater ang shower kay para Ayaw maligo ka, walay init. Ayaw sa guli. Kung unsay gawas sa gripo mo to iligo kay nga naman bugnaw sa na. Healing na siya. Sabi nagtay pamaol, iligog sa'yo. Buti man nang maligo kag ginitubig ko, ako di ko dira. Wala na, mayroon nas pang bata. Tara, di ba, maligo talawa ng bata. Oh. Kira na lang, bata pa man. Dagko, di. Di man ha, maligo ha, buntag ha. Okay. Mali na siyang udto hapon gabi eh. Maligo siya hapon. Karon lang bago naman siya naligo. Adong mi Oh, wala, luya na, makaluya. Dili na makatabang. Mo na yung sa iya Pero gani. kamay sir. Maluya jud ka kay. Abaka lang, abaka lang. Amad kay ka magkuan maligo. Ayun, no. Dapat buntag sayo lasing ko maligo na. May matindibati sa ko ang good ang hapon. Hala, mapapildim po ko. Wala kalik, maligo din mo, no? Nato pa, ato pa masamukon. Maligo din mo hapon. Pero diba? Kalau sa mag-TV ko rin, YouTube ka ng mag-massage ba ka ng mga reflexologist, kita ka ng pinakoto-koto. Moto nga. Kaya ng kuto-kuto yun sir, ang tawag na chiropractor. Yan, mutanaw kag YouTube ron, ako ni tanawa. I-search nimo Eric Hilot, kaya nanak sa YouTube ha. Okay. Naaday kay YouTube. Kani siya, pinaglakaw ninyo, ako ni i-upload. Mo ni nakita nyo na kuha. Dati wala, karon anak ko. Anak ko YouTube. Eric Hilot lang sir ha. Kada mahilot ko, ako pang i-upload. Yung nga ni kapag hilot. Ha? Ulo kayo na. Unya, Nakita ko sa unya YouTube. aray unya uli anag maingon siya pamaulan siya. Di, ang Ay taman dili lang. iniguman og inom ron, ang iniguman og hilot ron, hapit mong parmase. Pamalit mo og alaksa ng ipar o BUGC. Ha? Inumon niya. Alaksan. O, alaksa niya ipar o BUGC, inumon nimo. Pag mag-inom nimo, manihapon na ka. Kay duha biya na siya. O, kaunahon dyan na sa inom nimo tambal, bago ang makaon. Pasundad ayon. Ha? Balik sa kamay. Kaya mo reklamo ba yan na siya? Sige lang. Dato? O sige. Karon, ano ko sa YouTube na ko, makita na nimo ko trabaho. Dagang na kuanan niya, dagang nandito pag naayo. Ano ba? Salamat. Kada kulang ito, kulang lang yung uto at tayo dito. Kulang lang kag sukol, sir. Kulang lang kung di siya kuan ba. Kaya murag ni tanaw lang kag di man gud siya pwede ka nanaon na to sa loob. Oh. Dili man na pwede. Dili. Na kanu sa pa magdaog, sir. Okay lang yung mga panuhot. Hindi man na panuhot. Ganahan lang maguni siya kanang sakripisyo po, sir. Ganahan lang po paggawa sa sinot, no? Mungutanan ako sa imo harik ba pila ang mo ang kuan kung mga home service yung pangalan. Sa para sa inyo ha, kanjud 500 ako pangayan na, ma'am. Kana sa inyo ha. Romania mo dire, 200 na.
least kabalo ko. Ngay lang kong number na mo. Ana, may kuan sa imong YouTube. Di, mas may nang number. Ade, kan, yun, lista na lang. Ay, akikili ko sa kwarta. Ano na nga piki. Masahay ba? Pag maayos si sir, wala raman eh. Nakuha naman. Di, Abot, kaya lagyo kay dire. Ang panahon ba sa mga bata, nga hindi masakyan, nga ana. Oh. Hindi, pwede nga magsakay-sakay na kung piditab, no? Dalaan niya, bisod, uy. Adi pwede eh. Pero si Kuan, sa una, home service man sa una si Kuan. Ano? Oh, karang dili na eh. Isa lang. Wala, kay kauban. Pero kato permero ha, so kadaghan na bamutabang na to kanigun So, eh. kaya dakong tao ba ito? Taas pa jod. Minsan, good, Dudong tanong eh. Kagawad diri sa una. Kaya kaya Nakagawad man na siya. kagawa na nas dudong din. Sunuan. Kao ba ng parealan man si Isyo? Kani mong gud siya langi, gud ba ka nang sobrang... Wan lang, di lang musukol si sir. Ulang lagi utong rek. Wala, di lang musukol. Minsan na Kaya wata maundang ato sa una. Asas. Kasi po ang mga anak niya kay si Papa walay panamot. Kinahanglan man gud sir. Daga na kay siya mga equipments na gipalit sa iyong anak naman. Say siya, naay ka ng anak. Okay man na siya. Gamit mo na. Naamoy ka itong bike nga. Pwede siya maglingkod, pwede po siya mo. Ah, hikal hayo, hay good. Oo, nadan. Nadan po itong murag kurente nga. Ah, Yang tamakan. Puro. Wala pa po pa ko kay bago pa to yung gipalit yung isang semana pa ulit. Wala pa po ko pabalo sa ang pagkuhan natin gamit. paggamit. Niya ang ligo ang shower, ligo ka ng heater kay gusto yun siya init niya maglagot po kay init dahil ba kasi tiwasan man ako siya man magligo niya man pakiwas lang siya review na po Sakit gamay. Wanta lang sir ha. kasi sobrang Dagan langit man siya ko eh. Ha? Dag, abot siya. Mabot sa? Abot siya. Dito. at least Kaya na, ba't kaya na, yun- makamata ba't na yun siya. sakit Kinahanglan mo. wala pa to nakapahilot diri tong taga Estrada Minsan man. Mindset. Asar pa sa estrada. Estrada 6 yun 6. Musulod pa dito sa kuan, dili. Di ko ilab si Misa nga balay. Si Kuan ba? Si Kasi kung ano yun. Bana na nabel. Ano yung tinga na to? Tapos na video da. Luag ko noon. Terus bala ito ah. Wala. Asa man din yung balay? Ngipit na. Asa din yung balay? Amo gyapon eh. Among balay gyud dito matulog, maligo Nasa dito. likod. Pero dire matinda hilo. Nara sa likod. Anak li. Amo gyapon eh nagtigtuyog lang. Hmm. Ato pukawan dito sa kwarto. Susudla sa kwarto. Tinatawagan ni Dada. Inaha. Wala magsusugot rek. Dila Kasi sir. nahugot. Kasi hulog ka. Nihugot ang Nasugot ang tira-tira ko. sige lang. Sa pikas. kane. Diha. Kane. Sige lang na. Mga dugo na sir, kinahanglan gyud na di na mapundo. Circulate ba? Anta lang, kunta gyud supil gyud sir. Wala ka. Ha? Gisulod ni mo? Ay, ato sa basketbulan. Ato ang kadali, inatawag Dada. Kasi ganito yung Kuan ni Annabelle. Kaya nga na po. Yung bani. Si Gabino ah. O pa siguro kabalos ko ha. Wala pa siguro. Mulog ko sir ha? Nanggunit ka? Nalupod ko din eh. Dave. Ha? Dave. Dave. Nagtrabaho na sa kuan sa Lanbang. Lanbang. Wala nagkapalit sa kuan balay na yan. Pila edad? Mga wa pa po 60 siguro or diha likas.
Kuan jud siya, no? Kuan jud iyang pagka-stroke, binta na siya. Patal gyud. Hindi siya kaila na. Hindi man makaila daw. Kasi wala pa po kuan. Kung sa estrada lang wala po. Dagang kung nagkuhan to man estrada. District ko diha sa kuan. Di na kaabot sa 6 kanto, di na kaabot itong apartment. Adik abot. Oh, Kanang mga dagong balay nga. diha. Lagkot labasan. Okay. Wala ni mo ngani paghilot sir. Wala eh. Ha? Ikaw rin na kay namin. Ihirap ko, hikap-hikap rin. Lahi man si Victor maglilot dito una kay. Nakanto-kanto lang man. Sukol gyud sir ha, sukol gyud. Gusto ka mainom tubig? Dili. Minom ka namin tubig Oh, din. inom tubig sa man. Gamay ka. Okay naman kay grabe ni makahurat. Kuan. Ay, ko man. Ah, Ah. asa man? Ina padali kay manakaw meron ina pa tawagan dada. Masasakyanan pang uwi. Ha? Masasakyanan. Ada na naman na may baso dia kay inom sa kuan. Nako man akong anak. Dai kinahanglan ni makainom ni kay utong mong guni siya. Hit man. Dai slot dai. Dai. Light plus light. Asa? Ada dito. Kita nyet. Hindi sige suka. No. Hindi kailangan ka pang ba? Anak ni mo tong duha ma'am. Ah, Asa may maguwang atong duha? yung Taba. taba. Ako gamay. Atong dako. At tulong man to sila, siguro. Para to ini. Inom. Inom sa baby. Oh, humok na oh. Humok na mo bagtak. Hindi makaya sa man. Ito man, stroke. Ulit ko siguro ko. Asa man dito ulit ko. Sabi daw. Ay, katiusun pa man yung gilo. Doson pa man, dugay pa man daog. Istingil lang ana, itutuwan lang kamay para maka. Tama na? Ay lang kay Oo, tama na to. ay lang kay lagot lang ba lang kay Basta masudlan lang ba? Isang dilak lang ba? Ana. Oo. Oh. Importante magano tubig. Okay na? Oo, naghumok siya oh. Gahi kay ginina. Okay, left man na. Oo. Tayo. Ay, murag ang ugat pa na ko. Dila ugat na gina. Nasuko lang yun siya. Hindi na, ayun na po siya, hindi na po kong balik ito. Di lang ko din yung permentingon niya na ikuan lang ba? Kasi isa lang siya, isa kasi man na 7 days gina siya, mo dyan na yung pinaka-proper. Ang interval. Pero ba na 7 days gina siya. nananawan. Hello, may gabi. Ay, may gabi sir. Ano sa ato sir? Ang bakante na ko sir, mga alas 8 pa yun sir. Taga? Oo, nga alas 8 sir. Okay raw niya, isa lang. Nya halimbawa sir, kung maabot mo sa balay alas 8, wala tulata lang ko kamay sir kay kung service pang ko. Sige sir, salamat sir. Salamat. Padada to. Padada. Isa man. Juan. Juan ito, grabe banora sa MTL nga magsungkod sa karon. Wala na magsungkod. Balik-balik, diha to, di siya sakripisyon sa anak. Ano sa may pilido?
si Pedro na. Kamu kuan am. Mo na nawag siya. Eh na po kaupan padada nga anak kay kamoto. Hmm. Ato na okay na siya. Sila balik lagi na kamu ra sir. Ug kano sa mong ganahang balik o di mo balik ana ra kono. Pero mo balik mo di. Ni kamo trapog ko. No ana. Kaya kulang ang gid ano. No, kumo ko. No. Mas gahay pa dire kasi dire oh. Gahay mo kini. Mamintin eh, asa. Adi na ko pa home service rin, ako yung ato rin. Oh, ano ba no? Kaya na ko na naon ng kuwan. Sa magpilikap ako. Tapos mo sa tulog na kuan sa dugo. Wala mo kuan sa ugat. Dugo na sa sir, nga ni dagan-dagan. Lagi. Kaya di na to napadaganon, matuog na, kubul. Aray! Nabong pa ha. Kuan sa imong ulo. Mabe na yung gipangita. Ako, ano? Miss gid mo siya. Mao gid akong hilot. Wala jud kay kong hilot nga. Mao gid eh. Oh, yun na yung ipara. Mao gid akong style, dili gid yung nga amigo, dili amigo mo, gyud ko mo hilot. Ang tagal. Na, paano sa Facebook? Saan ba na? Nagana ba kay kong friends? Matanawa sa kuan, ma'am, sa YouTube nako. Na makalugar ka sir, subscribe po sir. Oo. Naman lang sa isang tungga. Oo, di. Subscribe ni mo, di. Palo na ka sa kuha, ano. Ya kada adlaw na akong ginahilot, makakita ka. Yan ang Bas TV, no? TV lang yun siya tanaw. Kaya Oo. namay kang TV. Di makita ang TV, uy, napikihilot, iri ko. Sa TV kung tatawala kayo na amang ko kuan. Ah, Ayaw na siya. smart. Manliga. Smart TV man po ang TV. TV ka tanaw. Okay, tapo. Ya okay ra ka ana na. Sana na yung nalisod namin ako diha. Saka bisa ka kapoy ka na. Saka. Ako rin bago. Di. Mahagbong na po, hilot na po tanin. Di kita mahuman, ano, hagbong po ka. Hilot na po. Magkita tani sa tumakailag yung dinawa na yung isa. Hindi ba siguro na ikaw sa kuhan. Abot ang Indonesia ni. Alam ko yung mga viewers. Number 2 viewers na ko Indonesia. Sa ilan ako dili sa oro gina ko trabaho. Wala jud ko mahilot. Labi na yung kalaban no. Adi mo rin jud wala. Aw kalaban di ko mahilot. Awayan ko adi ko mahilot uli no mo. Na kapila na ko nung service. Ya pagpasok na pula og kima ang mga istorya ay uli ko. Uli ko. Balag malugi ko gasolina. Uli ko kay dili ko welcome man yung balaya ni Baba, ingon lagi ko. Yung ko welcome man, nga kamo may nanawag na ko. Sentro na guys padada ray kanang tumawag mo. Sulod gamay sir. Murang punahan daw gamay dasuri ko. Mo to ko musoko lugong service, pag kamulay anay kay murag man. Naluli na Paul sa iyong mama ni Paul. Nasuri ko nga kanang sina. Nanay gasoline station niya kasunod. Basta daw pag dasuri ko, yung sulod daw gamay. Lingkod sa palengke. Naday gasuri ko des maluto. Opisina. Saka na mo na phone sina. Na mo dito na Paul dapit dapit. Murag diri man sa wala ang dasuri ko. Oh, dapit ka Diba, inay padong ni mas padada sa wala. Oh, diha. Sada ba? Dili sa tuo sa wala. Oh. Ila po nalute diha man na. Di ba murag may pasulod diha nga dakong dalan. Wala yung hospital, right? Ambot. Sila ko na Sorry ko na naman dito sa Yapol, lapit. Dapit na tulad ni di ba? Oo, naman dito ang kusina sa suwi. Pero wa po ko kabalog asa kay Ngano kapit sa. ngano di ko kung supa mo yung taga padada ba ko. Padada ko na. Wala naman. Kaya dasuri ko kinama sa wala sir. Nabali na. Balik ba say mabalhin O na. di bali na siguro. Kaya Ay, dito sarap ako ko sa likod nakakita sa palengke, ato. ma'am. Nasuri ko kasi Istorya lagi sa wala na jud ko magsungkod. Magsungkod do. Wala na rin. kaya napod ko eh. Kuan dito ka parehamig doktor. Ah, Dala ni mga paan. Bumba. Na anak ka to yung kamoto.
Kuha siya, kung trabayer siya dito sa Padada. Oh. Naligo mo siya. Kanoy Abrito. Anoy. Dili ko Andre kanang sa kuan sa interconnect likod. Wala po ko kakuan sa Babae na lalaki. lalaki. Ilang balay second floor na ganito niya nahulugan natumbag lubi. Amo tong nakuha na paturong kaya tong nagi sa bado pa na makuha. Si mana na. Yato bitaw dagan kusog ang hangin. Tumba. Yan si Mana. Kay babae kasi si Vera. Aray. Aray. Pagutong dito. Nagamay kat. Wala pa rin si Titi mo ulong pan man. Natam ka kit lo sarap. Ano, sikik din dito? Yung makanduhan na. Ano siya man si, layang naman ang sikik katong tuyod doon. Ako. Dakong tao na, like, Gamay. Ah. Gamay siya. 55 edad. Taksong kay sa kabulhok. sabi na ko si Mahay. Kauban na ko sa trabaho sa munisipyo sa Mas Padada. Eh, Ano, hindi dito ka mo bang... mm, Marag naman na dyan. Wala to tikas. Ha? Tikas. Mahirap. Naman na, labi niya uto eh. Kabit. Inam sa tatay mo birhet ang kutsi. Way tubig. Ngamday lang ba sa bukod. Ibalik na to sa Ano mga baga. Ah, kamot. Ilan pa mag-irap ka doon? Ganun, pagdalang pa rin, balik lang nito. Maluton din siya. Mura po sa ugan na bitong bata. Unya. Di ka Di ba mag-inot mag-irap sa bata? Pwede sa mag-aircon sa balay. Pero naka-medyas, naging pants, jacket. Balot po, ha? Okay ra aircon. Problema na. Basta nakabalot. Apply mo ni balahibo. Di mo ni matug ang balahibo. Di ka matug. wala ko jacket mo. Naman. Ya, isod man ko pa rin jaso ni kay Ha? bangon na rin mangihi niya, basta may slide. Pwede rin siya doon may jazz. Medyasan lang yun siya. Aircon man yun na. Umuko lang dito niya. Kamot lang yun ma'am. CR de sulod. Namin ko sa doon. Kanang kwan eh. Lupot ko din siya habol taman na to. Pero Sala lang kami tulog. Kaya hindi ko natulog ka po. listahan ako si number si ma'am. Kaya kung Ikot sa number ni papel. Papa ni mo doon. So 105 ha. Natangi pa per kilo. Pero kaya ni Rick, mabalik. Tukot. Tukot ng kuhaan. Sabi ko pa na yun ako. Ya ugma, makatanaw na ka Stevie na, ikaw na na Stevie. Hindi na siya maligo, mak, no? Oh, karon og ugma, ha.
Bago mo siya ligo, padaw mo dire. Hapon eh, kaligo din mo. Ayaw na, way lamig ng hapon. Ayun ko ka nang buntag sa iyo, mata na ko, bago na rin, kaligo na ba? Lamig, maligod ka ng buntag sa iyo, no? Lamig. Ang tubig. Kaya lagam, Bugnaw siya nga lamig. Lagam, no? Makon, ay kulam sa kabugnaw. Ay, Ano yung nindot? kana yung panuot sa hot. Oo, musunod. Papino ko na ani dito. Sa man ay musugon di. Dako po ng bap. Sa man. Nagkuado eh, kaya di ko klaro doon, nagkuado. Ayaw na di. Pilis tuman. Isa kidapawan, grabe bugnawan, tubig dito, lami ay kaligo lagi. Ay, balik ka kamot sa. Maya pa na. Sa man, di pa kaklaro sa ma'am. Para, Hindi kita kaklaro hindi na na. nagpo nga. Di, nag-ekonomiya mo gumig papel ma'am. Yan. Kana, manay klaro, oh. Gamaya po siya. Lista ko na dito sa mga cellphone. Sa daw ron, Domingo. Ya, Domingo imong gusto. Manawag ka ma'am, Sabado. Ano, ganun. One day before. One day before yun, ano. Ayo. 2 days before, ano. Pwede po. Ay lang nang Domingo po ka manawag kay wata ka masayot. Wala. Puno man ma'am. Nanay schedule. Wata ka balo, good no? Ya, tagan nga manawag. Gani. Tapok nga, wala joy time sir. Nabigay na mo bula karon ni rin, kumasig ka. Hindi yung service yan, kitan dito ka sa may Lapu-Lapu ba to Aquino Road? Kita ka? Sakyanan. Oh. Wala na, may sakyanan. Murag na, di Ang na. service na? Oo, service ito kaya. Doon ko paling Katungat man sa karwas, Mura. lapok-lapok akinarod. Home service to. Pulis. Kaya kuhan man, madoon ko. Agikan ko ito palingki, paulit ko Yung ba? anay mo dahil. Tanas ako sa kinan. Yun, kuirik. Ako bang ikan sa kilid, irik niya kuhan. Ah. Langit yung number yan. Kunan, dadhan yun na siya kung service. Kaya nagkuhan ko na, mas barialan na wala sa doon. Irik silang balay. Kaya tulog, kaya kaya nakita, pasyente. Kaya kinaprin ko kung maray matuloy ko. Ano, labas ko na, matod. Si Alan, ako nagpahilot no. Pagpugog ako ang mamay. Kuhan mo to, ihang, right, diabetic. Ilo, pero katapat mo. Ano ba? Ilo, pero na katapat sa diabetic, high blood, circular like kailangan. Kaya di mag-circular atong dugo, yabag tanan. Kay, wala ito, di na ito kayo kaparusan. Kasi nahilot na ko na yun. May katulog nga ako bayaw good Bayaw. nga. Kalimot ng mga gumam. Nag-recommend. Katawag, Katawa katawag ko May bahil. saging ba? Di katawa ka na ika nga. Nag-recommend kasi di mo na ka na kung mahilot. Oh, nya kay marag na interesar man po siya. Oo. Naniin na na siya, ipaumuna ko. Oh, na. Muto na kuyawan nga siya nga. Kuya po pre, pati mo puto-puto pre. Wa ta maundang ato, ay sus. Kada na ko pick up ron pre. Oo. Ilang na maabot ra gyapon. Kay, doon may ikuan sa kuwang anak nga, kalakaw kang balay pa. Oo. Palitan niya yung pick up, pero wag ko ko'y balay. Oh. So, unahan ng balay, oy. Sa masakyan na, naman mo isakyan na. Nang balay kay pidikab lang ko. Ang motor. Balik lang ko, motor-motor. Ayan. Yung sao man kay isa raman. Ha? Sao man paghilot kay isa raman. Maulang eh. Surrender man. Surrender. Talawan. Magkuan ba? Dili lagi kasakit yung bunal ah, dili na kay. Bukan sih. Sipon sih. Muna kung ginamang murang break. Ano? Bid tatay. Dola. Hello boss, maayong gabi eh. Oh, nauli na ka? Manawag lang. Iwason lang sana ako ng isa, Sir Roman. Mana, media, manawag lang ko padong na me. Sige, sir. Sige, sir. Salamat. Salamat, Roman. Huwag na malutakay. Naguman sa balutakay. Kasulod pa yun. Kanang naay halal diha nga kuan. Kanang bulaluan. Ugma sir, dapat mag-exercise niya siya sa basahan.
Oo, exercise. Pwede good exercise. Every day good exercise, sir. Ha? Baklay-baklay. Oo, bahala kung baklay. Basta kaya, mag-exercise manggugab, isang baklay-baklay lang. Ang atong dugo, mudagan. Kaya ang katong mga gahit nga mga juwing, muhumok. Ano man ha? Hindi po tayo siya nakatulog, sir. Mga alas 11. Okay na ng tulog, basta bawi ang pagkaugma. Ganyan na, makabuta o bisang mga 5 hours lang dyan. Labing mubo, labing taas. Kaya magka 5 hours, 6 hours matulog. Kaya. Okay na. Kanira ba pong madugay Kaya, matulog, unang magsige o madugay tanaw kay- TV, cellphone, mo po na. Sa'yo ba ko matulog? Nakakagila siya sa iyong kwarto. Masika ng TV. Kaya na, ang natuwa lang yung kuan nun is exercise. Yung kompleto na magagamit, tiki na mag-bike-bike, kita ko anong Ang po niya gamitin. hindi ka mo gamit, baklay. Kaya pag uman, maughan ka, ayaw pag himasa ha. Himasa, wala May mo na. ko mga 5 minutos. Oo, Baklay-baklay o pinakabalikan na itong kuwan. okay na na. Sala. Pero everyday, ha? Oh. Kadlaw na. Pili lang ka, buntag ba ka, udto hapon, gabi. Buntag hapon ko nila. Oo, okay. Basta everyday ang exercise. Mm, Kanang tutuyo kutob ko sa na kaya siya ni mo? sala, baklay-baklay siya sa sala, kay tuyo. Kutob sa kaya nimo ha. Yaho man, tubig, Dili man niya daghan. i-push iyang sarili, sir, ba sa kung sa iyang kaya. Magani. Dili siya naga Siya man yung kamit. Nata, ninganan mo, kapoy man. Orang, yan na po. Basta lihok lang. Tusik-tusik ba? Oo. Hindi ka mo lihok. Wala kita diya. Mura, gudog ka ng... Wanto. Gitagok, na siya gitagok. kung mukhaon. Ha? Wala ka siya kung mukhaon. Nagtog ko siya. Wala naman na siya dito sa iyang reclining chair, good. Kita mag-exercise. Dahil po ka agad, hawak ko, sakit ng hawak. Ha? Sayo po ka, pwede po. Nagong kay Kuhan, Smart TV. Sayo ka, no? TikTok tirada. Ha? TikTok. Alangan. TikTok ka. Tudo kang niya. Ay. Dito, una lang siya yung apo ang niyang linaktan. Bugay kay si Mia. Yung Siyang pangkain. karog lang ako po, diuron niya yung tratiin. Hindi niya kayo piko ba? Naba mo hagdan sa inyo, ha? Pila na ka-ang to. Pila, duha, tulo. Natulog ka ano. Kato, pwede ka dito masigig agi-agi. Ayaw ng patag. Ayaw sa patag, ha? Katong hagdanan. Pero ayaw yan na anak nga, diling mo ipabaluson, pabalusan yung isa. Pwede na to. Diuron naman yung isa. Ha? Diuron na niya. Ngayon, pabalusan yung sa tikang, tuyo agad. Sakitan man daw siya. Supon dito sa... Kurog na good. Ha? Kurog sa inyo. Sige na, Ano ano sa na ka? kuban? Supon At yun. least si function, kinipuro. Gamay inconvenience. Hindi naman siya, mabintang naman siya. Hinahinay man di balik. Hindi, Hindi bigta. pero dili yun, pwede dili kada adlaw. Kasi kada adlaw, hinahinay. Kada adlaw. Hindi ako siya mo level up. Kana pa yung problema. Hinanlan, mo pong i-fill up, sir. Halimbawa, timan-ani mo no. Kapila ka ni tikang sa gatos. O pagkaugma, 105. Ano ba? Imo ilista ba? Ang medyo ka na ko, nga mangulata ko ko. Ana gani ko sa'yo na bantay ka hangin. Takang irit niya. Reklamo na sa kahangin. Sakit kaayo na. Bulog yung lawas. Bantay ka lang. Nato. Ako ba siyang ginunan? Kaya ng mga dayo, para ng mga dabaw. Hilutan lagi lang magtabana sa... Ano ni Grabe, Dili? hiluta, Ano oy. ni Dili?